daw kalahian sa hugaw sa dato ug hugaw sa pobre nga tao. Kanang kan ba gibawas ba? Wag ko katubag pero nako idea. Depende na gusto kung saan kita. Ang kalahian magud sa hugaw sa dato ug sa pobre. Kana kung magbawas na, siyempre tissue ang banat na bro. Tisyo. Mamo na ako makita mo kay tissue niya with water. Samantala ang katong pobre gid taon, makalaksi lang dahon ka. Bunot kahoy. Down. Uya maka. Ako na nga, pampasintabi sa nangaon ha, pampasintabi sa nangaon. Kaya nagpatambak man din eh. Tana ra man mga. Unsa ni gid kalainan? Unsa gid kalainan? Ang pinaka-dabis gyud nga dako kay nga diferensya, kaning pobre mo gud mag-CR, gamay ra kinang papel gamiton. Iyan nga na dito. Iyan ang tiklupon ng papel. Yan maluton. Yan naman ay sami, no? Yan ang ikulko siya. Kuko. Yan din, labay. Naman talaga itong dato. With tissue, yan. Amot. Safety kayo lang. Pero kato, gibitik-bitik rata kato. Bakit ito ito baga to? Pero challenge rata kato. Para lagi Kamalo mo sila ba? Oh, dali kalainan yun. Kung kalahinan yun. Oh, sige na be. Ang kalahian yun, nandoon na nga. Dato og pumaya. Para nag-expert yun mga si Baran yun. Sige kalahian. Gidangtan og tagtulog adlaw. Pupida no? Oh, tulog adlaw. Tulog adlaw niya. Siyempre, ang bawas sa dato niya, butang. Oh, bawas mo sa pupida. Oh, bawas sa pre. Sus, kay pagtanaw dito sa gibawas sa dato, kay Abot sa tulog adlaw. Oh, abot sa tulog adlaw. Ang kalahian kay ang gimamang. Gimamang. Gimamang, giamigas ba? Asa ba giamigas ato? Gyapon, ang sa dato. Sa dato giamigas. Ang sa pobre kay siyempre manimaho man gyapon na. May gibawas ko na. Ang kalahian lang kay pagka after 3 days ato pag-obserba, ang gibawas sa pobre kay nay nanurok. Nay nanurok ba kana? Mas tantol ba? Kinawa sa pobre. Alis-liso. Tayo na kong pasro. Nakina din ang liso tantol. Ang kuya nito, mushroom. Oh, prengon, di ba? Ang nagsandal ko, magini mo ito. Oh, kung bumili ka, motorok mo na. Bakit na nag-ingon sila, naisili, na yung mga kwanta, masanitas, kinalibang, ginoon mo na. Di, kay kani magong kapobrehon na to. Siyempre gutom sa usa. Ato ginatuglon, pero busog ta. Kato magong dato igor man mo taamos gud pa. Labay. Tilawan labay. Mag-isa din ang ipon. Mao na nga tama dito mo bra. Ano? Lagi kailangan. Depende na gusto ro kung saan kita. Igata to. Una ha? Ay mo taka-taka ha? Lagi na kailangan yun. Lagi na dako diferensya. Dako diferensya. Kinisanto lagi mong tunod, mo kalibang tulukan. Okay. Mata nalupi kang tubag mo nalupi. Atayan eh. Naintor mo to.